Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan. Kumusta? Kumusta naman diha mga ka-followers no? Adlaw day karong Miyerkules no, pizza GS na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026 mga ka-followers no. Kung sa dili pa di ay shout out day ko no sa tanan nga nagsunod aning dramaha. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Mga ka-followers, ilabi na sa mga sugilanon nga gikan sa aron in drama. Salamat kayo. Shout out yun yung tanan mga ka-followers, mga ka-listeners. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 5 na ta no, mga ka-listeners no, part 5 na ta. Pobreng dato. Pero, nagkabati naman ko rin linya, ha? RIP sa likod. RIP sa likod. Oh, gusto? Si Lolo gyapon ang akong nadungkan nga misulti, ana? RIP sa likod. Unsa? Tinuod ka bay? O, lagi. Si Lolo Pilo ang magsigig tabi, ana? Unya. Oh, abay, asa man ka? Nano ka ay misod ng kukas kwarto. Doon na lang ko'y. Doon na lang ko'y tanaw na, bay. RIP sa likod. RIP sa likod. Mayong pagbuminaw sa Abay. Lex Pino. Imo mo lagi nang giablihan ang kaban. May tanaw na ko. Oh, da! Daan ba ko? Nga dili bag usa kong mga mata ka ng mongpong nga RIP sa likod. Tanawa ba Uy, naay gikulit nga pong sa tabon sa kaban nga kahoy. Pasaha para maklaro. RIP sa likod. Nawa, laing tanghaga na sad ni. Misteryoso gid ay kayong imong apuhan, no? Mao tingali nga wa gyud siya mahadlok abay nga pasanginlan nga kaliwat ug gungo. Tungod kay dawat ni sad niya nga nalinya siya sa mga misteryosong tao. Werdom gid ay imong pamilya bay. Aw, okay na na. Nga nalinya mi sa mga wirdohon. Bot ipasabot mga abnormal. As kang lawgawan nimo ba yun? Proud bitaw kay ko abay nga ganlan ko nila ugo. Unsa? Anong proud ko taon ka? Kuan, nagpasabot na nga espesyal ko. Lahi ko suban. Unya, kadukan pagid ko. Ay, pagsaligan na bay. Kaya ka na bang mga gidudahan nga ungo o sa unang panahon, no? Kaya pangsunugon di na. Ha? Aw sige, paswayo na sila sunog na ko. Kay balitok yun sila. Aray, ay dapi ang magitingalin ning akong kamot. Tya, niya nang tuba-tuba. Ako na nang hampulan ng imong kamot, tya. Ay, aray, panuway ni Johnny. Gitinood gid og lubag ang akong kamot. Nagdali gito siya nga manglayas, ta, tya. Iya pagid unta akong paakon. Nga mauna. Ako gani, sakit pang akong sampot. Maglisod kog lingkod. Kay may nakatusok sa akong sampot nga hait. Gipalagot lagit ko ining Johnny. Tya, unsa masunod na itong buhaton? Kinahanglang matutok kang Johnny ang tanang mga mata sa mga tao nga ungo siya. Aron palayason siya ining dapikas mga tao. Unsa? Busugan ako sa tong panihapon nga buwad gikamatisan, uy. Ako sabay. Bisugay. Duka bagad. Tod. Abay, nakita ka sa usa ka picture ni Lolo sa Musuliyo? Man, nga naman. Karon mo kabantay na. Tulo naman lang din ni anak ko. Pasig na ako dito sa minteryong usa. Wala, kinahanglan ako ni pangitaon no. Tana. Atong balikon sa minteryo. Na, tana. Oh, Dinhi matang dapita, no? Oh, dinhi. Unya kay unam ko lakaw nimo. Ikaw ra may nihibilin dinhi. Dili kay ako rin nabilin dinhi, abay. Unsa? May kauban ka dinhi sa akong pagbiya gani ha? Doon na, Kisa man? si Milchi. May abot din si Milchi? Oo. Niabot o kalit. Yan na sa kong interview.
Aw, nakakwarta na sa gani ko. Matoy akong gipalit og buwad og lamas. Kung mauna, posible nga to ato ni Milche ang picture ni lolo nimo sa usa sa mga musileo. Hain na si Milchi Dindo. Tuwa pa, nagpadako pas picture sa puhang ungo ni Johnny. Ani ato karon? Doon nagibot ipasabot ang pagtudlo ni Pilo sa Nitso. Sa maong picture. Tito, Nanay. yan ang picture. Dako nini og klaro na ang mga ngans dito. Ambi, patanaw ako. Sige. Maya, tito, Oh, uy, daan pa ko. Ha? Daan? Daan sa ba? May buot ipasabot si Pilo sa pagtudlo niya ining Nitso ni Doña Cleofe Alquera. Mo ba? Kung saan mo kayo ipasabutan na pa, no? Anong iyong nagitudlo? Kina ang kinanglang atong matunan. nahinumdum na ko. Unsa, ha? Unsa imong nahinumduman, ha? Ako Michi? nakanaw na akong cellphone, ha? Klaro na gid kayo ang naong ni Doña Cleofe. Dini sa gipadako ni mo nga picture. Oh, Miara. Miara nga akong nakuhang pictures minteryo. Tanawan ninyo. Bikal, be. Uy, la! Kadagan namang tao na. Mauna ang time na nagagubot ang mga tao. Kay dunay patayng bata nga nakita ang sementeryo. Tuod, no? Tanawan ninyo. Tanawa. Unsa may tanaw diha? Pulos sa mga tao. Nagtapok sa namatay nga bata. Tanawa ang luyo sa mga tao. Uy, ang musuliyo ka na ni Doña Cleofe. Nakita na ninyo? Naasa tubangan sa musuliyo ining pictures apuhan ni Johnny. Ang gilabayan sa patayng lawas sa bata. Nga giingon nilang giungo. Tuod, no? Sa inyong una-una, konektado ka na. Kanang musuliyo sa pagkamatay sa bata. Mao na nga akong susihon, tito. Kanindot na sa akong istorya. Makahimo na kong libro ini. Dokumentary sa gidungog nga ungo ining inyong dapit. Soltihi lang ko. Kung unsay gusto nimong sunod nga buhaton. Oh, ako pa ning tunan og maayo ang picture. Sige, tun-ina ninyo og mayo. Og sulti ko ninyo kung unsa pa'y inyong nadiskobrehan. Kung unsa'y madiskobrehan pa ninyo. Sige, yan ang gabi. Sibat na papa. Dindo, unsa na may imong una-una? Dili ka ni konektado sa pamilya ni Johnny ang patay? Ha? Una! Ungog na sa kaliwat. Og si Johnny, ang nakadawat sa gahom sa pagkaungo sing apuhan. Kinahanglang mahibawaan na to. Kung unsa ginang pamilyang Johnny. Hala no? Kaanong kun tinuod nga ungo siya? Sa? Nga anugdan man ka? Wa lang. Kay gwapo man siya. Iyay, kini. Diyan ang laay. Ay kung pasilusan ng Johnny taon. Iita niya. Ay nga no magselos man ka. Nga dili magid mahitabo nga manguyab na siya nako. Na kung pananglit manguyab siya ni mo, bayan. Saan mo lang? Aw, maayo hinuon. Diyan ang laay. Nga nang maayo man. Kung manguyab siya nako, bote pasabot nga magsige na gina siya pakigsulti nako. Mao nga, mas daghan kog makuwang ta sayuran bahin siyang pamilya, diba? Oh. Mao ba? Maligoy na ako, ha? Iyay. Biyaan sa ko. Ay, paita. Dili magkakumakadiskartig maayo ni Milchi. Immune na ba unta mida? Ya, mo kalitag singis dyan eh. Wala ayo. Dini mayo. Kinahanglan nga magguba. Ang nga ni Johnny ang dapita. Doon na gyud nakapunit atong maong picture bay. Pero ka bay, nagtuog it kong nadagit tong milche bay. Mura sab no. Bay, tanawa. Ang unsa? Unsa ba akong tanan? Kana, good. Aw, musuliyo man na. Musuliyo sa dato. Dinhi man gilabay sa tubangan sa musileo ang batang gikuha kasing-kasing. Do. Tuod no. Saan kay buti pa sa buti ni no? Ano dinhi man gyud gilabay ang bata? Sulagma lang tingali ang tanan. Kaha? Panuway.
Siya, Panuway, ano ganina naman kang nagsigig. Tuyok-tuyok diya, siya. ambot. Pero diligid ko mahilo na ang magunahuna sa batasan ni Johnny. Ungo na gyud ning tawhana. Wala di kay huna-huna nga mo biya din, siya. Ay waon na. Naglagot kong nagunahuna ni Johnny. Kinahanglan makapangita tagpaagi nga magukod siya sa mga tao kay ungo siya. O niya, kung gukdo na siya sa mga tao, kay ungo siya siya. Di ka tamapil o gukod sa mga tao nga nahibaw man ang uban nga paryente ta. Ay mauman gani nga mangita tagpaagi nga masuod gyud sa hunahuna sa mga tao nga si Johnny ang naungo kay gidawat ni ang bato ni Papa. O niya, kay anak man ka nilulupil, oh. Di ka kainitan sa mga tao? Ay dugay naman kong nawa din eh. Busa dili magduda ang mga tao nako. Gawas pa. Si Johnny ang nahibawan sa mga marites ining dapita nga midawat sa giwarawara ni Papa. Busa anak na magsugod diha. Kung kita mismo nga paryente ni Papa ang muduot ni Johnny nga ungo siya, aho, tuhuan kita nila. Pero kadugo man nato siya. Ay o lagi. Ato siyang kadugo. Pero siya man ang pinili. Tuod, no? Kinahanglang ilhon mo ang kaaway ni Johnny sukad pa sa una. Kanang tao nga dali nang masuko ni Johnny. Kuhan siya, si Dindo Pater. Ha? Hmm. Dindo Pater? Mao na siya ang anak ni Darwin Pater. Ang anak sa nag-donate anang minteryo. Mao ba? Kontra kaya na sila sa Johnny. Na, hapit magaya na sila magkasukmagaya dito sa minteryo. Okay. Kana, mao nang atong sikitan. Ako'y bahala siya. Musud ko trabaho sa ila. Ang pagutana, pasudlon sa kahaka. Uy, kinsa mong naas gate? Hindi ka nabi. Uy, kailan ko ini? Mayong adlaw diha, Dindo. Puldo, ikaw na? Ngayon niyam ka? Gisugok kang dyan eh? Ni ako kay naglagot ko ni Johnny. Unsa? Nakakita kay ning gara sa kumbukton. Agi ni sa murambol siyang payag. Unya? Nganong niyam ka? Nakinanglan kong trabaho. Nay, bakante sa inyong tindahan? To, Nagkinahanglan tag security guard, Dindo. Uy. May adlaw diha, Nyor. May adlaw. Sudla siya. Magsabot me. sige. Sod. Mamauli ang tas payag, abay. Klaro na kayo nga tuan ni Milchi ang retrato ni Lolo. Matungkaon? Kung makita mi. Oh, sige. Muna manugdo na yun ni koneksyon ni Lolo ang mga musuliyo nga yang gipang tudlo sa litrato, no? Bitaw no? Kung buhay pa untas Lolo, ako untas siya mapangutana. May lain kang mapangutana, abay Johnny. Unsa? Kinsa man? Ang nagkuha sa picture ni Lolo nimo, ang kodakir. Klaro man kaayo, nga lain ang nagkuha sa picture ni Lolo samtang nagtudlo siya sa nicho, kay tibok lawas man ang nakuha. Layo-layo kamay ang nagpicture ni Lolo nimo. Gusto ka, abay. Oh, anong miho nung makaglakaw? Mamali ka sa musuliyo, abay. Nagilabayan sa patayng lawas bata. Oh, Na, ha? Ay, tapa, oy! Abay, huwat ako, oy! Unsay imungan? Poldo Amasio, sir. Amasyo. Puro magparente ka sa mga altruso. Sa mga ungo. Ha? Layo na kayo ming pagka-parinti. Kontra na sila ba? Kontra na sila? Bawa ka na. Bitaw. Magkasaad ka ba? Yang imong loyalty arena mo? Uy. Kung loyalty lang ang hisgutan, wala'y problema. Akong ihatag ninyo ang tibuok na kong loyalty. Dawat ka na. Makasugod ka na dayon.
Unsa? Nadawat na yun tas mga pater. Utsa, gidawat ko samahan ni Dindo. Uwa siya mahadlok nimo. Wa man. Ako man sila giingnan nga layo na kayong ako pagkaparente sa mga altruso. Ug sa kung tanaw, hindi man mahadlok og ungo to mga tawhana. Oh, maayo hinoon. Doon na nagyutay alalay sa pagpalayas anang Johnny ni Dapita tiya. Ug kon mulayas na siya, maguba na nato ang iyang payag dool sa menteryo. Mauna! Magsilibrar ta tiya. Saman, klaro naman kayo ning ato kadaugan ba? Ha? Husto ka. Klaro sab kaayo nga dunay daghang kwarta nga gitigom si Papa diha sa mga haligis payag ni Johnny karon. Ug mauna ang atong kuhaon. Og makuha lang nato ang tanang kabili ni Papa. Kung mawa ni ining Dapita kada si Johnny. Dihang Dapita magbarog si Lolo sa picture. Dinhi. Og diring Dapita magbarog ang kodakir. Gusto ka, bay? May kauban yun si Lolo dinhi sa menteryo. Nga maoy mikuha sa iyang picture. Unya, laing bantayan na to. Ha? Unsa man? Ang edad ni Lolo sa dihang nakuha ang picture. Bata-bata pa si Lolo sa picture, di ba? Gusto ka? Masa gid kay rason nga nagpa-picture mas Lolo nimo ining mga nitso nga sa mga dato, no? Bay, Mig. Atong tanaw na pagbalik ang ubang picture nga naas Lolo. Sige. Akong ibutang din sa ibabaw sa nitso, ha? Ay nang ibutang. Ato na nang tagsa-tagsa og tanaw. Ang tulo ka musuliyo nga naa sa picture. Sige. Unahon na to ning usa. Be, ambi be. Tuwa rin ning dito na pita eh. Na, dali. Mauna ni ang musuliyo, abay. May gitudlo gihapon sa Lolo nimo bay. Unya lain ang sinina dinhi. Buot ipasabot nga nakuha ning picture sa laing adlaw. Narang nitso nga gitudlo ni Lolo eh. Marcela Buenaber. Marcela Buenaber? Hala, Unsa man? tanawang liog sa babae sa picture. Uy. Abay, may kilak sa lahas. May kwintas nga dako kayog pendant. Blue nga bato. Mailag ni mo nga dato kay siya sa? Ug tinuod yun ng kwintas nga yung gisulob, abay. Mo na ako nadunggan sa una. Daghan ko dato kining among dapit sa unang panahon, abay. Marcela Buenaber. Marcela Buenaber. Yawag buhok ang madam eh. Siya gyapon ang gitudlo ni Lolo dinhi sa picture, oh. Amigo, tingali silang Lolo ni mo. Mao nga napapicture yun siya ini. Mao tingali. Timan ining mong pangana ba ya? Ako na lang ko ang picture sa cellphone ng iyang nitsubay. Mayo ba? Okay na bay? Sige, dali. Adto ta sa sunod nga musuliyo. Sod, Puldo. Salamat, boss. Kana, nindot ta paminaw na. Magbosi ka na ako, kay ako may mga gaon. Yun. Andam ka nang magsugod sa imong trabaho. Onyor? Ang imong trabaho, mao ang pagbantay sa bahay. Libre gastanan. Kung doon ako'y magabisita, ikaw ang mubantay kanila. Kasayon, Diana. Gawa sa sweldo, ngay mong madawat. May bonus ka. Kung doon ay mga deals nga mag-close na ko. Way problema, boss. Atagi sa og armas din daw. Hatagan ko ni mong armas. Natural nga mag-armas ka. Kamao magagang mo pabuto og pusel. Oo. Kamao kayo. So, why problema? Dino, atagi sa og armas. Na ang laing musuliyo eh.
Nagsulo ram ni siyang usa sa iyang musuliyo. Yay, di man ta makasuda bay. Saan mo gani aron makaduultas nitso? Dako mo kay kandado. Di ala ka. Kuha ilang picture ang nitso. Sige bay, ako lang sabihin kung maklaro pa ba ni kon i-zoom ni nako. Sige, bay. Sa may ngani mo ha? Mura man og lalaki ang picture sa nitso. Di mo maklaro kay natabunan mas mga buwak. Bahala na. Mutungtong ko anang bato be aron makuhaan ako ni picture. Konkreto man din ning luyo. Huwag kalutsan pa ingon sa suod sa musuliyo. Bay Jenny, unsan man kani bay? Bay, huwag may kalutsan din ni sa luyo. Bitaw no. Ay nalagasula imong utok anak bay. Ay, ninong ko picture. Ato na lang ning i-zoom in. Mo ba? Sige. Magitao na lang na to ang usak musuliyo. Ay, tuyo sa ka mo sileyo sa ibabaw bay ay. Mura og mao man ang ikaupat nga musuliyo nga gipapicturean ni Lolo Pilo. Ang imong lulog yun ang nagpahiluna ini nilang tanan silang lubganan ba? Mo gyud ay ako nga siguro bay. Oh, tanawa. Maog kiting ikaupat nga musuleyo nga nagpa-picture si Lolo ni mo Pilo. Maklaro ra man day ang iyang picture. Sige, akong picturean. Aron akong ma-zoom in ug mailahan nato kining laing musuleyo nga gipicturean ni Lolo nimo. Okay, may kayway buwak. Mura maniguan na maduaw musuliyo. Mikamang naman ang mga sagbot pa ingon sa sudo. Bitaw ba no? Okay. Yan na bay. Hala. Bay, dyan bay. Tanawa bay. Ha? Eskolastika. Eskolastika? Uy, tiguang naman di kayo ning gilubong. Eskolastika Amador. Eskolastika Amador. Importante ka rin siya ni Lolo Pilo. Nga nang nakasulti mga kaanak bay? Tanawa ang iyang picture. Si Lolo ba? Tanawa. Ha? Duha gyud niya kakamot ang gitulo niya sa nitso. Hala tuod no? Abay, kitsa kayo ito yung mga ngan sa nitso? Marcela Buenaber, Eskolastika Amador, o kining usa nga natabunan og tanong kay Mama Manolo. Manolo? Siya ray lalaki. Manolo Verden. Manolo Verden? Marcela Benaver. Eskolastika Amador. Manolo Verdin. Og ang musuliyo, diin makiti ang patayng lawas sa bata. Abay, atong baliko ng maong musuleyo. Karuho na to angan. Sige. Haya na ko eh. Kalit pala ko na himunggon ining kontra ni Johnny. Hello? Uy. Nialagi ka din, he? Nagtrabaho naman ko din, ma'am. Margie na lang itawag na ako. Ayaw na lang pag ma'am. On sa may mong trabaho? Tigbantay ninyo. Mao ba? Puldo, Boss. kumusta naman ang imong igagaw nga hambugiro? Katong siya ni? Wa man yun ko mo ilan niya nga igagaw, boss. Kay, yabagol matong utok. Mao ba? Nya, kumusta naman lagi siya? Oras payag. Bag-ora gani may nakasukmagay. Dugo lagi ang ilong. Mao ba? Kuno pagkupog niya sa kong iyaan. Ako magitong imos mo sa iyo, tatawhan na ba? Pasalamat rin siya nga diha ang akong iyaan. Mao ba? Maayo sila kang muaway di eh? Mamayong kay kuha ng away. Pero buyag lang. Sa una, may kong kakitag sukmagay sa syudad. Mamauli gid sa ilang nga bunog nga akong kontra. Uy, Mao
Mao ba? Kinida. May sugo ko nimo. Ha? Inig di off nimo. Unsa man na? Susiha ko na asa magpundok ka sa Johnny. Kay ato ng preglahan. Ha? Sige ha. Sama ka. Hadlok kasi mong igagaw. Hadlok ko to. Ako, hadlok. Waoy. Siya nga ngay mahadlok nako. Bitaw, si Johnny ang angay nga hadlok nimo. Kaya mo ko siya nabunog. Maayo kay parehas tang init og dugo anang Johnny. May problema, boss. Ako siya ibaligya ni mo. Kana! Pwede ba tayo paragod tayong paragod? Oo. Dili mo tingali maayo ang inyong pariglahan si Johnny. Huwag mo siya isahan ninyo. Ha? Bitaw. Muto bisan siya. Ay, joke to nga mo yun. Sama. Ha? Joke. Joke ra itong imong gisulti, boss. Oy, joke eh. Oh. Di tang marigla. Yun na. Kung nag-ilis maka, minchi. Pagsuri-suri ko. Ay, sige. Dihaan na mo. Maulilindot ron. Ako ganin siyang gidadin aron. Magkasuod mi. Nagsigi sa glakaw. Di na maging manana ko. Boss. Di pa di mo uya, boss. Nagsugod ko og pakigsuod niya. Nagplano ko. Iba ko sa plano? Nagplano ko nga anhi ko manguyap ni Milchi din Pero, unsa ba hinaon yung pagkaunsa, Sige man siyang huna-huna itong story ng bahay itong Johnny. Unsa? Muna, sige na huna ito. Gimuha ni istorya. Ang pagkaungong Johnny, iabag. Makatabang yun kaayo ko niya, boss. Tapa, mangutan ako. Nganong kontra man ni mo si Johnny? Ang hambukiro man ang tawhan na, mga nagplano mi si Tia Alicia nga palayason si Johnny ining dapita. Mao ba? Boss, may katawa ka man ko diha. Oo, agmuhila ko. Nalipay kong naghuna-huna nga ikaw nang-apply dyan kag trabaho din sa amo. Kaya doon ako'y kasabot sa pagpapasa ng Johnny sa akong daan. Iyay, dumot yun din inyo, boss. Mulang? Daan pa sa una, mga bata pa mi. Lagot ko na niya. Lagot ko ng tawahan na. Bitaw, no? Nahinomdom ko ninyo sa una. Dali kay mong makasinok magay. Mao! Tun kay hilas ka mangulti ng ungo nga dako. Unsa may nga ng katapusang nitso nga imong nakuhaan og picture, abay? Tulo man ni sila, abay. Ang duha, bag-ubag pa nga nalubong. Oh, mo ba? Unsa may nga nila? Kining duha nga bag-ubag pa. Cleofe Alquera. Cleofe Alquera. O Susana Gadol. Kining daan na kayo, kuan. Belinda Tango. Hain magka ng tulo ang nawa nga picture, no? Wa ka katimaan sa nawa. Wow, oy. Mura man og paparihas nag naw ang tulo ka mo sa liyo. Hello, guys! Uy, gwapa! Ikaw ang ganda na. Skang timing nga si mong pagtunga din sa sementeryo, eh. Og nga ng timing man? Tungod kay doon na may kipangita nga picture. Johnny, mao na nga akong gibalik din Kay niyaman ako isa ka picture. Daan pag una ni mo. Hain man. Ni ara Ah, Dato mo di kaayo na nga as picture? Si Doña Cleofe Alquera? Doña Doña Cleofe Cleofe Alquera? Oh. Niya ang gipadako na ko ang picture niya, imong gibad ako? Ambi ko no. Klaro na tuod kayo ang iyang naw din yun. Imo na lang na. Ay, biliban ako ni Milchi, eh. Kawas nga gwapa ka na. Buutan pag yun ka. Sexy pa yun. Thank you, Mick. Miga na ta, ha? Sure. Hoy, Johnny. Seryoso lagi kagtutok ng pictures patay. Ako ang kanang ang akong lulopilo, ang akong gitutukan. Lipay mo gud kay siya og naong sayang mga picture. Nawa. Unsi huna-huna ninyo ang mga pictures? Doon ay buot ipasabot si Lolo sa iyang pagkakuhag picture ining mga patay. Tumpak. Parehas tagon ako na, Mikmik.
Doon na di rason kung nga nung napapicture si lolo ni mo ang mga patay Johnny Boy. Bitaw, no? Unsa man, gusto mong tabangan ta magsulbadan ng inyong mga pangutana? Ah. Maayo biya kay ko ng mga mystery tour ba? Sure ba? Ay na lang, oy, Milchi. Nga naman. Mo lang ni, Milchi. Salamat na lang. Abay, Mikmik, dali na. Ato na, Milchi, Ayaw na mo paglakaw, uy. Magsulti-sulti una ta. Nirap yung istambayan din is menteryo, kay Mingaw. Mao naman yung among pinuyanan. Di namin mabaguhan. Ikaw na lang pag-enjoy sa kamingaw din, ha? Johnny, ayaw una. Uy, Milchi, ay lang pagunit. Unsa man ka? Gusto kang bayaran na sa tikas paggunit na ko nimo? Kanaray din ako pabayaran, Milchi. Ato na mi, ha? Bye-bye. Milchi, ako na lang mangayo pasaylo sa kasnab sa kong abay Johnny, ha? Nga naman na siya, uy. Mura man na siya mapasok kung akong gunitan. Unsa man? Doon na siya uyab din sa menteryo? But lang. Basig na, O saan ang mga patay? Pabitaw ko kahibaw ba yun? Suod manggit mo anong Johnny. O, unsa man? Doon na siya uyab? Wa na siya uyab. Oh, wa man ka din na siya uyab? Ngano istrikto man siya? Ngano dili man siya magpagunit sa bukton? O, unsa man? Bayot na siya? Oh, doon lang. Di lang gitingali siya ganahan nga hikapon. Sa ato pa, o wa gid ka makahikap anak niya? Wa, good. Nung muhikap man sad ko. Parehas maming laki. Feeling lucky gid ay ka? Mao. Mao nga, ayaw sab kay og sikit na ako kay ma-inlove niya ko nimo. Unsa? Ang katawa man ka. Seryoso biya ko. Papagod ka. Sexy. Kuyaw kaayo ko ma-inlove ko nimo, Milch. Ay, lang ka in love na ko, uy. Dili na ko type ang mga tumboy. Oh, mao ba? Di dahi, sige, mo na lang ko lakaw eh. Uy, ayaw ko biyai. Ulay-lay, matagbay. Pwede git ka na kumbiyaan, day. Ganahan pa man ko makiksulti ni mo. Sa pa may gusto nung pakigsultihan ako ba? Unsa man? Uwa pa ka makabantay nga nahimong ungo si Johnny? Ha? Kuan. Day ka usa nga. Kakit-kiton siya tao. Mao ba? May nalang gani kay nakataga ng iyang iyaan nga si tiya ni Alicia ug ang iyang ikagaw nga si Puldo. Mao ba? Unya, nagsigi siya og singgit nga dunay gustong mugawas siyang baba. Unsa man? Lungkaw man kuno. Kun mauna, naungo na gid na si Johnny? Ambot lang ka ha. Uy niya, wa ka mahadlok niya. O man. Kay di man namang unay og silingan og higala ang ungo. Si Puldong iyang, og ang iyang iyaan. Ang ano iyang mga tagit-kiton? Oh, ambot lang. May nalang gani kay nakadagan pa sila. Unsa bay? Imo gisultihan si Milchi, ana? Oh, proud man ka nga nganlan kag ungo. Oh. Ano niya? Wa siya madlok. Mura siyag nakurat bay. Maayo no, nga magtuo siya nga ungo na gid ko. Aron di na siya papaduol na ko eh. Kaya usahay ba? Sumuka naman ko niya bay. Magsige magpangutan na bahin sa kong kinabuhi. Ang naghimo man na siya dokumentaryo bahin sa imong pagkaungo. Dingdo! Oh! Milain si ko na-discriminahan bahay ni Johnny. Unsa na sa daa? Nagasulti mi og ang tumboy niyang amigo. Kato ganing mikmik. Oh! Og siya ang misulti na ako bahin kang Johnny. May piso na silang gamang iyang tutunlan. Unsa? Lagi! Misulti si Mikmik na ako. Naganahan na mo kitkit og tao si Johnny. Oh. Og si Poldo og ang iyang iyaan ang gustong kitkiton ini. Dali! Adto ontos Poldo! Lupilo. Unsa mo di mong tumong sa pagpapicture ini mga pataya? Gusto. Lo, unsa man gyud imong plano nako? Ngarong imong magipasunod nako ang imong mga imong payag ug ang imong pagka sepulturero. Ngano man? Abay. Di pa madalagi ka sa silong sa tong payag. Oh.
Nga naman kung imo man ang gilinyas bangko ang mga pictures ni Lolo ni mo Pilo. Ako na silang gitunan og maayo, abay. Nganong maura man ni pictures nga gibili ni Lolo na ko, no? Nganong pulos man picture sa musolio? Nahibaw na ko. Oh. Ngano man? Una, upat lang sa unom ka mo si Leo ang gipicturan nga na ang imong Lolo Pilo. Upat. Buot ipasabot, nga kanang upat ka mo si Leo lang ang importante para niya. Korek ka, abay. Unya, sa matag mo si Leo, nasapawa na og lubong ang uban. Gawas lang ining Scholastica Amador. Karaan na kayong lubong pero way sapaw. Husto, gyapon ka. Unya, ang gitudlo ni Lolo nimo, lubong nga may sapaw ng nicho sa ibabaw. Tuod, no? Pero ang iyang gitudlo part, mao ang lubong sa mga tiguang. Tiguang nga mga dato din sa iyong dapit sa unang panahon. Buot ipasabot nga importante ni Lolo Pilo ang maong mga lubong. Suot tingali kaayo niya. Usa sana. Siyang sepulturero og tig-maintain sa mga lubong sa minteryo. Buot ipasabot nga kailan niya ang maong mga tao. Labi na nga, tiguang na siya ining dapita. Hala, Masaya la. hala. Wa ka ungo sa imong lulo ang mga nitso nga iyang gitudlo. Unsa? Soltis tinod, Poldo. Gi-aksyonan na mo og kit-kit ni Johnny. Ubos din do. Sa ato pa. Ungo gini na si Johnny? Padung na yun sa pagkaungo. Kaya doon na naman kuno'y langgam nga gusto mo gawa siyang baba. Tinuod ka? Johnny, abay, nausa man ka bay. Johnny! Oy, Tiya, nausa man tiya, ka. ang piso. Gusto mo gawas ang piso sa umbaka. Unsa? Abay, unsa ka? Ya, dawatang piso, Mas gusto siya nga anak siya sa imong lawas. Tinuod ka? Kagawas na ang piso sa baba ni Johnny? Oo. Mao nga, nanaga na lang mi si Tia Alicia. Kay kuya man kun ari mo balhin na mo ang piso sa langgam nga isuka ni Johnny. Tinuol gilang imong gisulti. O lagi, boss. Tinuod lagi. Tira. Wala ko magkapangarati ni Johnny. Ay, ko mangarati. Oo. Nahadlo ko nga ako'y magkatuon sa piso sa langgam. Tempa, nga doon na may piso sa langgam nga magawas sa baba ni Johnny. Matod pa nila, basta maungo na ka, doon na piso sa langgam nga itom nga mugawa sa mong baba. Mao ni siya ang mahimong kikik. Mao ba? Tempergod. Unsa man say gamit anang langgam nga kikik sa balbal? Mao kuno na sila ang mangita og biktimahon sa ungo na ilang agawon. Kakuyaw ko din ang Johnny. Mao na nga ikaw, Milche. Ayan nagpadool ng Johnny. Ungo na gila siya. Bitaw, ma'am. Ayaw nagpakisuod anang Johnny. Mao, kuyaw kaayo kung balbalon kang tawhan na. O sasab na sa among nahuna-huna ni Tia Alicia. Ang bata nga gikuhaan o kasing-kasing nga gilabay sa sementeryo, posible nga si Johnny ang nagbalbal ini. Kinahanglan nga mapalaya sa ginatawhanay ni Dapita. Kana! Ato na pagitaan pagi. Pero, dili man mahimong inyo siya palayason kay wa man may ebidensya nga ungo gid siya. Aw, samkay. Mo na itong buhaton karon ang pagpangitang ebidensya nga ungo gis Johnny. Mao ba? Ay taghan na dito nga nagkuna-hunaon saon nga mulaya si Johnny ining dapita. O, tiya, kaabi na natos dindo. Maayo hidoon. Dalipay kay ko anak imong gibalita karon Poldo. Ebidensya na lang sa pagkaungo ni Johnny ang among pangitaon. Mutabang ko ninyo. Sultihi ang imong agaon nga mutabang ko. Naibaw na siya nga kaabin ta, tiya. Mao nga, magtinabang nga ita. Kinahanglang makuha nato ang katungod ni Anang Payag dool sa minteryo gikan kang Johnny. O, tiya. Gisultihan ba ni Musdindo paterbahin sa mga alkansiya ni Papa nga atong nadiskubrihan? Wa.
Bahin na gani sa kwarta, kinahanglan nga kita lang ang mahibaw tiya. Wala sila ilabot. Maayo. Maayo kay gigamit sa nimo ang imong utok. Permi man gina tiya. Ay, dili perbe, oy. Hmm? Usahay malupigan kagyud ni Johnny. Mao nga mas pinangga ni Papa si Johnny kay nimo. Kung pinangga pa ni Lolo si Johnny, nganong ang iyang payagraman kilid sa sementeryo ang iyang gibilin ini? Mao na ang misteryo nga atong sulbaron, Puldo. Kay bisan unsaon, dili gid ko mutuo nga way gipiling dakong bahandi si Papa kang Johnny. Kung mulayas na si Johnny tiya, dugmo ko na to ng payag ni Lolo. Kinsam gid ka ang pudakir ning litrato ni Lolo, no? Buhi ba kasi, ha? Mo na inindot kayo mailhan na to, abay. Pero kinsa may angay yung pangutan na to ini? Ang kapitan. Ha? Ang kapitan? Oo. Siya man ang gitugon sa imong lulo. Nga ikaw gyud ang papulihon niya sa pagkasipol torero dinhi, di ba? Oh, to, no? Mayo tingali nga mangutan natin niya. Og ba dayon abay? Mangutana tas kapitan. Ay, dali, susud mo! Salamat kayo, kapitan, ha? Dako din ang magbay, kapitan, oy. Ay, ako ning sinunod akong ginikanan. Dili bunga sa akong pagkapolitiko. Di man bahin sa politika ang among tuyo, Kap. Daman di ay. Duha nga mong tuyo, Kap. Una, mangutan na ako kung... naibaw ba ka kung kinsa ang mipatay sa batang gilabay sa menteryo? Pag-i-suspect sa maong krimen. Batot pa sa doktor nga negatiman sa lawa sa bata. Patay na kiningdaan o ilabay sa menteryo. Kuyawas ang utok sa kriminal, oy. Sa menteryo man gyud niya gilabay. Maulagay. Mingaw mag dito. Mingaw kay dito, mingaw. Mautingali na ang iyang rason. Luyas bata, eh. Unsa man di ay, unsa may lain ninyong tuyo din ha? Kuan, kapitan, kuan, kanang tulog yun nga akong tuyo, Kap. Unsa may ikadua? Kaduha, wa pa ba'y balita, Kap, bahin sa nagkawat sa patayng lawas sa kong lulupil, no? Tanawa ninyo ang lubong ni Papa. Tabang mo! May bago na gid si Papa siyang lubganan. Tabang mo! Padablin mo! Kaya pumulmuto ng lungo ni Lulupilok paggawa sa pansyon! Pa! Ganong may bagon man ka, Papilo! Ngano man eh! Kinsa man ang mipasipa sa pagkuha ni Lulupilok gikan sa iyong lubnganan! Huwag nagbinuang ni Lolo eh. May bangon yun na siya. Nagtuo nga kung igagaw og iyaan nga mibangon yun si Lolo, Kap. Pero ako, nagtuo gid ko nga gikawat ang patayng lawas ni Lulupilok. Amo pa na ipasursing maayo. Pero, wag may ideya kung haya na ang patayng lawas sa imong apuhan. Laos na ikatulo ni mong toyo. Saman. Katulo. Number 3. Kap, kuan, sa buhi pa si Lolo ba? May picture siya? Kini ay. Wala. Nagpa-picture siya sa musoleo. Oo. Ang akong gustong mailhan, Kap, kung kinsa ang nagpicture niya. Ayosay pa sa lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ubring dato. O palihog day ko no, og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.